Welcome mga kabisaya sa atong laag diri sa longest boardwalk and amusement park in Casuagan, Lanao del Norte. Bisan pa uglain ang weather today mga kabisaya, dili ginamapugngan ang atong laag diri sa Casuagan, Lanao del Norte. Og isa sa atong gihapitan diri mao ang famous and longest boardwalk in Casuagan, Lanao del Norte mga kabisaya. Bisan og sudlonon ning boardwalk nila diri sa Casuagan mga kabisaya, dili gid mo mawala. Pangitaan lang gid ninyo ang M. Luwinier sa Casuagan, Lanao del Norte, then after ana makita na ninyo ang signage nga longest boardwalk. Before ta makasulod sa boardwalk mga kabisaya, makita na nato ning Spectrum Hotel and Restaurant. So dili gid mo mag-worry kung if ever gusto mo magpagabi diri, why not, di ba? Kanagi hotel diri, then aside ana, very safe kayo ang lugar. Natay entrance fee nga grabe ra gid ka barato. Kabalo mo unsa pay mas nakanindot ana, libre ang PWD, libre ang senior citizen ug ang mga bata nga 7 years old and below, libre mga kabisaya. Hello mga kabisaya ug welcome diri sa longest boardwalk located sa Casuagan, Lanao del Norte. O kaniyo makita di mga kabisaya, free na ni siya sa tanan ay sa mga kids na di ay. Ang kids ug senior diri is free, tapos ang mga regular na siya 10 pesos nga entrance, which is very affordable ra gid kayo no. Wali guys, ato ta dagto. Muna lang longest boardwalk. Nice kayo kay magpadagat kita no. Magpadagat ta nga di ta need nga maligo. So ali kay tanaw to kung sa kalong kay longest man. If there's one thing akong gibasulan mga kabisaya, ang karon pa ko makaanhi diri sa longest boardwalk sa Casuagan, Lanao del Norte. Grabe man din ni katsada diri mga kabisaya. As in, sige rin kog labay-labay diri sa una mga kabisaya. Kaya kalabyan-labyan ako ni every time mo tukog ni Samis Occidental. Uwo ko baloy nanim di katsada. Hello mga nanay, paminti na mo din he? Ay, pro taga Casuagan mo. Ay, karon pa lugar mo? Ay, dapat everyday mo din he mag-exercise kay free man ang senior, walay entrance. Oh, sige nay. Finally, nakaanhi na kita diri sa longest boardwalk diri sa Casuagan, Lanao del Norte. Og nakita niyo mga kabisaya, grabe ka presko no. Og first time gid ko nakaanhi diri. Nindot man kay diri, abi na ko kuan lang dibitaw ng murag simple lagi kay nga boardwalk, pero karon bitaw guys, grabe man ni kanindot. Tanawon yung palibot oh. Grabe guys, grabe dagat tapos. Mang malindang ba na? Oh. Grabe guys. So, pwede gid ta magkan-kaon diri no while kamulo og laag-laag diri, pero wako kabalo gyud kung what times laga open dinhi, but I think mga 6 PM na siguro unta no kay para makaapas ta sa ilang food cart, makakaon po ta sila mga baligya diri. Pero kanilang alone mga kabisaya, worth it na gid kayo sa 10 pesos nga entrance ninyo. Og take note ha, ang mga kids ug ang mga senior free ra gid na sila diri. Pwede ra gid sila diri mag unlimited suroy na sila diri, pero para sa ako no, ang best time gid nga moani di sa longest boardwalk mga around 4 PM onwards na gyud kay dili na gid siya init mga kabisaya, knowing gapalibot din ang dagat dinhi, so for sure nga init jud kayo. O grabe guys, grabe oh, grabe ka fresh kay dinhi, makawalag problema guys. Diba? Tapos bita ka lang palayo ka sa syudad ba? Nara ka diri sa mga kuan, mga municipality, mga province, tapos ngunit na ka magmahal-mahal o entrance kay 10 pesos lang. Ali na mo guys, ali ato na to ang pinaka-last kung unsay naa pa dadto. So napod siya mga rides diri mga kabisaya, pero na siya bayad, dili siya free. Pero katong playground nga akong gipakita sa inyo ganina, free to siya. Kung namoy mga kids mga kabisaya, pwede gid kayo dalon diri tapos ipadula niyo dito, unlimited to dadto.
Nangutana po ta diri sa mga staff mga kabisaya kung what time mag-open ang mga food cart dinhi kay gusto jud ko mag food trip but unfortunately wala daw mag-display today kay lain ang weather. Diri daw sa longest border po mga kabisaya pag pangit ang weather dili gid daw mag-display ang mga mamaligyaay kay grabe gid daw kahangin. Og isa pud sa kong giganahan diri mga kabisaya kay naa sila sky bike. Grabe di ba? So, 300 pesos ang bayad sa Skybike mga kabisaya diri sa longest boardwalk sa Kauswagan. Kung mag-expect nga makita ko Skybike diri sa Kauswagan mga kabisaya, og first time pasig ko nakita Skybike to be honest, og wala gid ko nakatry ana grabe kay ako nagi ko'y fear of heights but kung tagaan kog chance why not di ba? Pero tungod sa lain ng weather tapos di sad ta pwede mga kabisaya kay ang allowed lang gid ang pwede mo sakay ana is 65 kilos o di ba? Og klaro man jud na sobra na jud kay ta sa 65 kilos mga kabisaya, di na ta magpa-as if nga slim ta, di ba? So kung wala pa mo nakaani diri sa may longest boardwalk sa may municipality of Kauswagan, Lanao del Norte, anhin na mo diri mga kabisaya kay grabe gid ko worth it ang 10 pesos nga entrance ninyo. So that's it. Thank you guys.